pulong sa Dios wala lang nahigot sa nasulat kung dili na ay pulong sa Dios nga wa masulat nga mao nay gipasa-pasa sa mga magtutudlo sa iglesia ngano man kay ang kahibalo sa Dios, ang kaalam sa Dios gitugyan diya sa iyang simbahan aron makasabot kung unsay nakasulat diya sa balaang kasulatan. Kanang mga amigo na to mga sulpod nagki-claim lang puro na claim puro na bitong angkon-angkon apan walay basis. For example, granting was admitting nga that the Bible kanang inyong gituuhan, ayo ka mo pa simbang Katoliko ha, nga pulong sa Dios ang Biblia. Asa mo magkaton na. Di ba ang sulti ninyo di mo muto kung di mabasa sa Biblia, asa plus Biblia. Nga kanang Biblia that composed of Old and New Testament mao na ang Holy Scripture. No. Asa man mabasa sa Biblia? Asa pud mabasa sa Biblia nga gisgutan na sa mga apostol nga kanang Old and New Testament nga mao nang libro ka sa inyo sa 66. Sinulat na nga pulong sa Dios. Mao nang sinulat nga pulong sa Dios. Asa man na? Asa pud sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang mga apostol nga scripture lang ta, wala ni lain. Wala Amot na itubagon na yun. Kung tubagon na yun na good. Yan, maminaw ko sa tubag, mutanaw ko. Mag-observe ko, and mo hata og reaction sa inyo ang tawag ining tubag, pero sigurado gyud ko karon pa lang gani usa pa lang kapunto sa kong gihatag wa ninyo gitubag.